Mga classmate, good morning. Maghimo ko karong hiki mga classmate. Katong pang splice sa kabilya sa slab. Sayang mating. Sa pang splice mga classmate, kini 16mm. Kaya nga akong bawgon, kaya among mating 10mm. Among sugod ako mga classmate. Tingnan harap pagbukas sa hiki mga classmate. Ang akong sukod 2 inches gikan rin sa ibabaw o rin sa ilalom. 2 inches. Akong testingan mga classmate. Ay nga na mga classmate. Katong nag steel mating mga classmate nga dili siya steel dik. Katong plywood. Ako ipakita sa inyo niya mga classmate na mag-assemble mag steel mating. Adere ako to kong video. Salamat. Thank you.